Mga igsoon ko diyan ni Kristo, maayong hapon kanatong tanan. Mayong hapon, Father. Bisaya ra ko kay ang giandam Bisaya. Gapon Bisaya atong misa, pagkuman ang giamda andam English. Wagin magka dugtong. Mga igsoon, malipayon kay ko karon nga nagsaulog sa kuwang Thanksgiving Mass dinhi sa Panakan, and also the celebration of our fiesta, ika-46 fiesta celebration. No, palakpakan nato atong kaugalingon. Noon, last September 21, I was ordained as a priest. Tanawon ninyo, bata pa kayo. Makaingon mo pisot tumaning bataan. Yordinahan. Wow ka to, nga mordinahan ko, pinakalit lang. It's because of the condition of our Archbishop. Nasisakit. Tapos, in our situation today, lisod kayo, it's because of the pandemic that we are facing and we are battling. Kung isoon, bisan pa ni Ana, ang grasya sa Ginoo, the grace from God is overwhelming. Una, naabot ang ordination. Pinakauna nga nalipay ang akong mama. Hay ma, shout out si Mua, nagtanaw mo kakaroon. Si nagtanaw sa kuwan Facebook din sa Panakan. Pagkabalo niya, noon, hospital siya. Okay, nakulbaan siguro, mapari na gid akong anak. No, tinuod giday na ang inahan giday or atong amahan, atong parents, the first one nga ma-excited dili kita. Ako nakulbaan ko. It's because sig matrending na pod. No, wagi ko nagkamali na trending na pod. Actually allergic na kay kuan ng kuan ba, trending. No, samukan kay ko. I'm very happy today nga nagmask kitang tanan para makita tong dagway. Nung isuon, no, happy kay ko. Balik yapon ako, happy. This vocation na akong nadawat today, no, dili ni para sa kuha, but para sa inyo. That is why, no, nanaig, that is the reason why there is a priest. It's because of you, no, kanatong tanan sa inyo. Dili mo dina, obispo, sa kapari, kung wala ni purpose. So the purpose of priesthood is for God and the church. Muna, this vocation, this kind of life, dako kay ni nga tulubagon, dako kay ni na responsibilidad. It's because priests must lead people to heaven and to salvation. That is why I need your prayers. No, kabalo kita, nadili ta ng pari, no, nagrasyahan sa kamaayo, napoy uban, mahuyang. That is why I need your prayers. Kay kung ako lang, dili ko ni kaya. No, I am also weak. I need God and I need your support. No, tama ng drama. Balik kita. Diri na ta sa itong ebanghelyo. No, maigsoon si San Miguel, Arkanghel, mo'y prinsipe sa langit ng hukbo, nga nakigira batok kang Lucifer. For the salvation of everyone, the name Michael in Hebrew, Mikael, which means who is like God, kinsa samang Diyos. Siya mao ang patron sa mga kapulisan, kasulunduluhan, o sa trampersa, sa seguridad sa nasod. Siguro in our history din sa Panakan, gamit og R, kay nasa namigo sa Panakan, ang contract diri 2 years, inaot, fruitful lang ako ang contract diri, 2 years, di ko ninyo awayon, sig awayon ko ninyo ha. No, ang history siguro na to is because there's a camp there, no, Navy camp, tapos ang namuyo din sa palibot, puro sundalo. That's why napili sa mga tao din nagamiton ang San Miguel. Yung maigsoon, si San Miguel is si prinsipe sa mga anghel, sinaligan sa Dios batok sa yawa ug dautan, nag-awhag kanato nga mahimo kita maanghel sa uban sa atong mga igsuon
nga magiya palayo sa dautan ug sa buhat sa yawa. But before that, before we fight against the devil for the welfare of others, first we must fight first the evils inside us. Mga daotang buhat, mga bisyo na dili in line sa kabubuton ug gunahuna sa Dios. No, lisod kaayo sa tuwang part po, no, lisod kaayo mo tambag. Kung kita usab nagbuhat mismo kita, wala gabuhat og maayo o nagpuyo sa dautan. Yes, realidad kaayo ang temptasyon sa yawa. Dinhi sa kalibutan, temptations are so pleasing, give us instant happiness, instant richness, and instant pleasure. But these things will pull us down to hell kung di kita careful sa tuwang makalipay o atuang gusto makabot sa kinabuhi. No, the image of the devil today, dili nang makita nato nga naisungay, pangit kaayo, ngilad kaayo. No, the image of the devil today is so pleasing, no, sexy, gwapa, gwapo. Muna tanawan yung palibot, devil ba ng dagway na? No, bitaw. Muna sa kuha, no, I ask your prayers. Kay dagang temptasyon sa kinabuhi. Munang gitanggal na akong Facebook account is because of those temptations na mukalit lang abot sa kuha. No, dagang temptasyon, Father, ngani ba? Muna, imbis mapatambag, lain na. No, Satan wants our downfall, and Satan wants us to commit sin, and Satan wants us to be with him in hell. Siguro for us, hell is a joke. Di ba? Kung bata, atuwa mga binuangan, sige, di ka magtinarong, may impyerno kita. Pero kung dagko na, di na tamutuog. Impyerno. No, hell is reality. It really exists. Tinuod ang impyerno. And it's true because God revealed it in our secret scripture. Yes, atong Biblia, nga na impyerno. If dili kita mutuog impyerno, siguro makuyawan na ta. It's because you are not afraid anymore to commit sin and to experience the painful heat of hell. And because of this, God is not necessary anymore sa atong kinabuhi, kundi kita mutuog impyerno. Maigsoon, yes, lisod kaayo, may imong matarong, lisod di kayan ang mga temptasyon, lisod, pugna ng kaugalingon, but isip mga Kristiyano, always get in touch with Lord Jesus Christ. It is Christ who will save us from the power of Satan. If Jesus is with us, nothing can stop us. Inubanan kan San Miguel Arcangel, no, sa katapusan mo igso ninaot, San Pedro nato kanunay ang iyang panabang. Kung kita naa sa oras sa temptasyon o pagsulay sa dautan, pray to Saint Michael that he will guide us in our earthly journey, though difficult, but musalig lang kita. Though life is so difficult, remember, never lose hope. Sa katapusan, noon na ako manon akong miliya, gusto na ko iampo kaninyo ang pag-ampo ni Saint Michael. Ipiyong na to itong mga mata, ug iduko itong mga ulo. Saint Michael the Archangel, defend us in our battle. Be our protection against the wickedness and snares of the devil. May God rebuke him, we humbly pray. And do thou, O Prince of heavenly hosts, by the power of God, cast into hell Satan and all the evil spirits who wander through the world, for the ruin of souls. Amen.
Please stand.